Pugson ko niyag pakilaw sa iyahang kargadang binloron. Kana ganing swerte kaayo ka sa imong paminaw, DJ Sam. Kay gwapo kaayo ang imong partner. Ug sa kadaghanan sa mga nahumaling niya nga mga gwapa, sexy ug sosyalera pa. Ako jud ang iyahang gipili nga medyo sila pa gurang na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Laura. Day Sam, sa kama, kay nakatry naman ko sa duha nako ka boyfriend kani adto. Pero, dekada na pud kong uga, maong excited jud kaayo ko sa among duhang bugno ni Ronron. Dihang nagbinigwasay nami o gibuhat na namo ng sikat nga posisyon nga 69, kalit nga na ako'y nalasahan og medyo crunchy man. Mura kog nagkilaw og crispy mix, DJ Sam. Gitry na ako nga baliwalaon pero di isyud makaya. Kaysa tinuod lang,